Okay, kay sunan may adlaw ka na tong tanan. Kumusta ka mo aniyan sa minyong alagad si Kangina Jefon Morales? And then, may partner ka po ng Kodri, si Randy Tayadok sa kumang kabanan din yung tuntulman nun. Kung ako ang pasultihan, asap kita ha? Always say a prayer mga kaisun mo. Kaya importante, at nung pagpanalangin sa tundabang magagawin. Thank you kay Lord. Si magyata ka namang grasya, matag adlaw. Okay, thank you kayo. Asap good. Bueno, kay sunan, ang atong suwatan po karoon na itong katagan o pagtaga, no, pinadakin sa usa ka lalaki. Nga nagpatago lang sa nga gwapo iganda, Jano. Kinigibatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan, ang atong sender si Jano. Kini ako problema bahay ni sa among iro sa among silingan ba nga nakapaak na ko. Kung ano na problema ako ani. Ano niyo ako pagsugod ng mga pangitabo ha? Kaya pre, kaya marag klaro kaya pre. Larga! Pre, dyan o. Oh, Atugi, pre. ato ka na tundo ha? Bakapan ako, pre. Sige. Bakapan ako. Ako may second voice, ha? Sikan bios ka, sikan bios. Second voice. Larga. Gay, larga! Sa matagabi sa plaza dinhing dapitan anhaw makita ang ulitaw dalaga muda yung pasilong diha dool niya ng akasya bisan pa sila og wala pa magkaila og ang ulitaw mudayog pangidhat sa dalagang gwapa nga iyang kitatupan muhigam-higam dayon kay siyagi ganahan ug tinanaw ni Inday sayang buhok magpadungay kay kung ikaw pananglit adunay kasakit plaza dinhing dapita maugayoy suruya kanang imo kasakit mawagtang sa hingpit kay sa plaza dinhing dapita makauyab ka ang babay mo dayong hiko nga magpangwakli sa kamot ni Ondo kay hilasan kuno siya'y imong hikoptan kay wa man siya man sa mga kabaguan umingon sinday nga Ondo ayaw lagi kay tingalig sa mga tao kita-kitaan o karon ko rambuson taan kog mata ayaw baya kog kuot-kuota uy ngano mangupot ka sa akong abaga narabay kamot mo ay pastilang giluka kay kung imo kugkuptan ayaw bayag ang anga ang kamot mo miabot na sa ako kay kung ikaw pananglit adunay kasakit basta dining napita mao kayo'y suruya kanang imo kasakit pawagtang sa hingpit kay sabra sa dinhing dapita makauyab ka ole Saba. Bida. Kayo kitirador. Isa pre, pre. Sa mo ng silingan, pre. Bida, yung pagkikutok at kagyan, pero gaba. Ano, ginaibutan sa may koral yung taon nila. O niya, anay mo agi, pagoto ng mayo. Di naman sa yun, badungon, istang iya taon. Kaya niyo. Ito ano nyo, pre? Tawag yun na paingon, pre. Pinaklamog yun ko na. Nagtuwa mo na sila, pre. Tao na, nakabiyaw na sila, nakapuyo na mo din eh. Mga nang murag hilas kayo, lagot gani ko nang mandakpan ko sa tanong. Pero baka basta di way makabantay pre luan ko ngiro, abay luan. Ay, sa pelo kasi ro. Ako muutang ko anong mayro pinangga kay na nako ko mayro. Pero kita ba minsan ako no sige ko agi niya, sige yung paggot. Dahil hinoy kawatan tag sa agi niya. Ang paggotong datol niya. Hindi paghuton. Umagi kawatan kung sabo dahil ang kawatan ng iruan. Pre. Iguntahan lang, pre. Ay, gusto ka para makabawas ka? Saan na ko iro, pre? Buhay, pag-iro. Iro niya, pero kagmail na. Ibutang po sa kilit sa kural, pre. Sa ilang kural ba?
Aron magsige pod pagkot nila. Oh. Kisulter ko sa tagiya si Pre. Di lang kayo na. Hindi maayo na ilang ibuha taon. Abi ni mo, wala kayo mga gitaw din na. Ibadlo ka na ilang iro. Ano ang lagi nila ibutang diha? Bida, kisulter ko sa tagiya na, Pre. Pero qué bonito y sabroso bailan el mambo los mexicanos. Asa ka dyan, no? Mato ka na tagiya si Rose Bayo diha dahil kay nakadang ilang iro ba wa hinungdan. Ano, may butang sila may kurang taon. Nga naman, mag-unsa masada nga to. Kisulti ko sa tagiya lagi. Ako nga yun, nga dili butang diha sa may agianan. Kay peligro yung kayo. Siguro, na yung mga agi diha, magkabuhi, pakan yun. Unya, mutuo ka sila nimo. Ang maayo nimong buhaton, adto na ireklamo sa barangay, aron badlungo na sila. Dahil dila sa nato ipaabot sa barangay dahil. Kaya base dahil madaan na sila istorya. Ako, hindi madaan. Di, atong iba barangay. Nakay tao da sila, do? Ako, yun na din. Sus, kay Boros Unggoy na mo yun. Diya. Hilo man! Paraw ka man. Dunggan ka diha. Ano ba kang magkadungog? Be, atong tawag yun. Mayo! Bantay dong, bantay dong. Kagi ng iruwa. Sus, murmumhalong kaya ng iruwa. Ma'am! Ano itaw? Ang sa unggoy. Di may unggoy ba? May tao eh! Uy, ikaw ba? Tarong magtubag. Bago diya, nanapingon din niya. Ato! Ma'am, may kadlaw diya. Sa may ato. Ngayon mo ginabang? Mo. O hindi para ba kumudawa tong solicitation kay ibulsara na. Excuse me, ma'am. Pwede na solicit out. Hindi may mag-solicit mo, ma'am, ay? O unsa man, ngayon mo ginabang. Relax. Tarong magtubag. Kung mangayo mo ginabang, sorry ha. At tumimuhatag sa mga foundation. Ma'am. Wataw may mga ginabang ubisan noon sa ma'am. May lain na among tuyo, ma'am. O sa day tuyo ninyo. Mahagyo ta, may ma'am bataon. Ha? Wako'y kwarta. May kwarta na ko diha para linding ra na. Ma'am, di lang. Kakuliteral. Ma'am, di may mutang mo kwarta, ma'am, ay. O sa day tuyo ninyo. Bahin is yung iro. Oh, gano ba nang among iro? Palito ninyo? Hindi na baligya, uy. Unya, gawas pasan. Ang ako manggani ng ibali, ako na ako manggani ng ibali nga, dili mo ka-afford, anak. Mahal ng klasya sa iro. Ay, bahalagi, kabaw bitaw may anak, pero may interest palitan na inyong iro, ma'am. Pwede ba maminaw nakakadiot, ma'am? O, sige, so. Nayon ko sulti, ma'am, ba? Sige. Kanag yung inyong iro, ma'am, naamugod na ninyo ibutang staplin. Kilit sa inyong bahay ba? Unya, kural ray, uwang taon. Pero ang problema, good ma'am, nga naagyod daplin sa gianan. Og naimuagi, makuyawang gyud taon. Kay bumagot pa din na inyong iro nga mahalon. Unya, ang kuyawan, ang akong anak tawag mo agi na tungod sa inyong iro. Di ayaw mo pag-agi diha. Wa may layang gianan taon man kanaraman. Mao nga, hangyo ulit tabi ni mama nga. Pwede ba nga adtol taon napita na ibutang inyong iro dito? Ato dito igait. Pagbuot man mo. Pagbutan man ninyo, inyo ng iro. Bida, Ay, sus. napatay na tayo ni. Oh, Relax. Ma'am, Oh. kung dili mo musugot nga ibali ng inyong iro nga unta, naghangyo raman mi ba? Murag lahi man kung kaayo kag tinubagan, lain man kaayo. Adto lang tingali ni namo isang at sa barangay, ma'am. Mag-abot na dito sa barangay. Oy, ayaw ko hadlok ka. Bisag sa kurti pa, di ko mahadlok ninyo. Kahilas good ninyo. Pagbutan mi ninyo. Ngano, inyong lugar ng gibutangas iro? Dong Jano, tanadong, ato na lang tadong, nag-usik-usik kita sa atong oras dili o panahon. Tanadjano, Oy, kamo may nag-usik-usik sa kong oras. Pamahawa mo di ay. Ay, bati ang batasan. Parehas batasan sa iro. Eh, abay! Tingo ba yan ang kong iro ako? Wakil ako! Tanay! Day, kalma lang day. Beda, magugba daw ng pagkakas. naglagot ko, musurok akong dugo. Nisurok akong dugo nga makakita ato babayhana. Pagkakita ko sa ilang iro, ang naong ato babayhana ako makita. Pero siya ka na ako makita, murag yung ang naong sa iyang iro ang ako makita.
sige, kalma lang gud, kalma lang gud. Ato ni pagi og ganang barangay dai. Murag di maayo ilahang ipakita taon nato ganina. Nagtinarong tag duol, nagtinarong tag hangyo, hilas kay tinubagan, murag pagwapa, bagga ingaw, bagga kay siyang lubot, bagga pag iyang lubot Aday inaw. ay ang 250 nga dugo dai kalma to 150 taon ha. Pamari tong lusartan kaw. Murag bitaasan na imong dugo na. Dawa ko'y dugo. Oh, may bitaasan imong kolesterol. Wa ko'y kolesterol. Bida, bitaasan imong sugar. Wa ko'y sugar. Ulo sa liasin. Kanahan niya. Kaya ay parat kay kagnaong. Bugal-bugalan ba ni mo dyan, no? Ade. Suko ka na ba? Yung paminagod. Ah, sorry dong, sorry. Nadako sa kong emosyon. Nadako sa kong kalamot. Banda mo ka diya. Unya takiyon ka. Kita biligan siya. Ikaw ra. Bida sa nimoy. Asa ta, pilutan mo. Sorry dong, sorry na dong. Ay, kablaga. Pabarangay tara sila. Lagi may mutang ako asawa taon, portig yung laguta sa babae nga mong silingan, nga mo itag iyas iro. Giapurag yung ko niya nga, adtog yung ko sa barangay. Kunya, pag abot mo dito, nag-abot mo sa mong silingan dito, nga, bati sa kay batasan, pero gaba ba? Brad, unsa ibuhaton na mo, Brad, ha? Watuhan lang sa mo, ma'am. Sir, ha, kay padung sa kapitan, sir. Okay, Brad. Why problema, Brad? Dong. Awa na kong naong sa kanahan. Murag yung kaldirong na piapi. Napay agtang murag hantakan. Ilong na rin. Sabi, pulos mong kapanaw. Makalagot mo nga nababayhan ha. Maldita akwas mo ka. Ilong na rin, bilin. Yan ang kapitan, boss. May adlaw ka. Ayaw ka na usap. Sige, lingkod lang na mo. Kap, mga ni sila ang mag-hearing ron. Mau ba? O sige. Lingkod lang muna mo, ha? May adlaw, Kapitan. Kining kakap. Nako'y kidang sa kanding. Kinsa ganito'y reklamante, ane. Kami, Kap, kami. Okay. So, ikaw, Mrs., ang gireklamo. Ay ambot ang anak nila, Kap. Nga nung nireklamo na sila, nga wa man tako'y kibuhat kadautan anak nila. Wa bitaw. Pero nga ikaw unta ang tag-iyas iro, o imo unta ming gitarong. Wa man tingali mo'y labot kung saon ako ang among iro. Gawas pa, nana siya suod sa among kural. Soon sa may problema, anak. Okay, pasulti ang taon nagmaayo ang reklamante, ha? Aron at tumarsayran kung unsa gyud iyang reklamo. Okay. Unsa may reklamo ninyo? Ano yung mga Kap? Ligyan na niyo unta may reklamo taon. Kung mituman ko taon na sa among sugyot makap. Tanong biya taon may kisulti taon nila, Kap. Pero hilas kay manulti ko ni siya god. Maugit, tinuod kita Kap. Inaani mo ko di, Kap? Ang among bahay, okay lang bahay, silingan rin kayo. Pero tungod kay nag-una sila gikan sa karsada taon. So siyempre, kami nasuksok, may gamay. Kanya, moagi yun sa ilang bahay. Ang problema lang, Kap, kay gawas nga gamay kay kagianan, kilid sa ilang paril, gibutangan ba yun nila iro? Di siyempre, kutom sa moagi, mupagot yun ang iro. Kunya, mga bata na ako nga kuyo, siyempre, mahadlok yun na, Kap. Pero kini siya, pag-isultihan mo magtarong, laing kay tinubagan ka po, gamay naman takay ng problema, ha? Kap? Kuan, okay, Mrs. Unsa may konsulti ni mo sa ilang statement? Ay, abi ni mo, Kap, ha? Kanang tuat. Ay, Kap, tuat ako kitang kanding para imo to. Una sa tanan ba, Kap? Wa makoy gilapas nga sugo sa atong balaod, Kap. Kanang iro na mo, wa manas gawas, naara manas sud sa among kural. O kana kung mo pagot, normal manas iro nga mo pagot ang amang pagmubahehe. Mausap. Wa man na mo gibutang sa gawas sa among kural, naara manas sud sa among kural, Kap. Okay, ma'am. Sir, wa man di ini siya nahimong kalapasan. Kap, pasultiha ko Kap ha. Bida, wala ba may kadagos kanding da? Okay nga. Ba, bisag sa ilang sud sa koral, pero agianan man. Naara sa kilid kay sa ilang paril. So kung mahikap ka sa paril, may posibilidad nga mapaakan din sa iro imong kamot. Nya maayo dahil na. Di lang na nato ati manon, pasagdan lang na nato. Lisod mo ko kailang iro, Kap. Way gipili. Malalaki, mababay, mabayot, matumboy, mamaghod yun. Ug makay-kayo nagpaak, mamaak, magyun na, Kap. Mao na diya, Kap. Ibalhin lang ang tanan nila sa tanganan sa ilang ero. Bakit? Kanagod mo, gituyo mo kung nagbutang ilang eros gaplin sa ilang kuhan, koral. Ay, Kap, basta kay wa yung ko mamorisyo anak nila.
Amo ako ng among iro, naaragyo na sa among sudskuran. Wa nas gawas. Ang among painitan. Mainitan man yun ang among iro, kap. Kay, kuan man anak, kung among ibutang sa gawas, mainitan yun na. Ako gaduda ko nga kini sila kap doon ay personal interest sa akong iro. O kung unsa gani ang mahitabo sa akong iro kap, wa gyud koy laing suspect kini ra gyud sila. Unsa? Oh, porbida. Animal biscuit. Iyawa na ko eh. Klaro kayo dong, klaro kayo. Si Claro. Klaro kayo nga bias kis kapitan. Di mabayas. Bida. Bisag ang atong gingon nga inita ng iro kuno niya porbida ka klaro ba kayo nga dawa to suos ka ni. Baw ano datan ko tubuhos baka. Putas irua. Kanahaning bayan na tao na is kapitan sa trabaho mo to siyang daghan kay to siyang reklamo nga dawa tungod na ng iro. Huh. May untag, mamatay ng ilang iro. Ayaw lang sa paginana day. Watay labot ang iro Sa amin yun na sa giyapon ba? Ay, may untag tug magdungan na sila kamatay sa iro. Yan sumot. Mangunsam taon kay dautan mo una. Ay na lang na. Di na maayo mo hunaw ng kasakas ginawa na. Di maayo ng nungo ka. Ay, naglagot ka to babayhan na. Ang naong murag yung... Oh, nanasad. Sorry, Lord. Mao lagi na ba tungod sa iyo sa uban makasalan tag apil taon mao nga ako na lang yung badlungon ko kasawa nga di makasulting maayo sa isig ka tao unya pagkaugma na. Oh yes unsay ato. Bos, may so mo barangay bos. Tungahan ni bos kay green mo tungahan adto yung mga korte ani. Unsa man na? Kato ba nga reklamo ninyo babayan na to iro ba? Yan naman sa may reklamo. Unsa reklamo niya? Namatay may iro. Ikaw may pasingilan. Bida. Nga dugod. Ikaw mo na doon ang lagot iro. Mao nga ikaw lang idudahan nga man patay to iro. Doon na sila ebidensya! Ha? Doon na sila ebidensya! Na ba? Mao na rin ni Ate Pres, Babina, Kuya Gili, o ni Elmia Budi. Di, mao ni niro na kong problema. Sa gilan mo kung patay ko si Ro, o rabigit taon kung maghimo ato. So, na ako, palihog. Tabagi ko ninyo, be. Saman kung kami pasultihon. Jado. Hello, Ate Pres! Wow! Ate Jinjin! Kuya Gili! Okay, Ate Pres! Okay, ang sendo na ito karagadlawa. Atong sinder Ate Pres, mauni si Dong Jano. Janu. Si Dong Jano taon, kuan. Kuan ni si Ate Pres, kanang ilang silingan, ba nagbuhig, iro, kanang iro sa ilang silingan. Anak, yun ibutang sa kilid bang nang agianan sa mga tao niya. Ang mo agi bahadlok taon kayo. So ilang gisulti sa barangay, ang barangay captain sa gitagaan sa Ghost Kading, so nilaba dito. Karon, giingnan siya, naan sila itidyo sa akong iro. Sir, ilag yung nagiinitan, kung palitan o siya may tabuan niya akong iro, sila yung ako pasangilan. Namatay mo ng iro, Ate Pres. So si Jano yun ang pasangilan taon. Namatay man ang iro. Wa ibaw eh. Way babi. Wa ibaw eh. Or hiluan sa tog. Sa lain ba? O. Lain ba to naghilo siguro ato kay... Wag yun si Jano manghilabot. Wa jud si Jano. Iya maglibadungon niya ang asawa. Ayaw day. Ayaw na day. Kay bad kay na day. Makakuantas ginoon siya. Badugay ang naong rabaan ng bayanan. Murag iro. Ayaw na day. Kay bad kay na. Buta si Jano. Murag kuan gid siya. Ang iya lang nga. Bawag tang tataon to dito ba. Kay kuya mo gid papaakan. Makapaakon. Makabuhi Ate Pres. Mao. Karon namatay man. Sige, Siya ay sa sangilan. Mao niya ang problema. Kung saan ko nun niya, tabagi taon O ko dili ninyo. kun di man kaog dili mapamatudan nga siya gyud. Ay nga nung mahadlok man siya. Tinoda doon ay kadlok. Di ko kay sa ayo kahadlok. Oo. Isulti na sa korte nga. Kung saan ako ning gibadlong din ni sila, sir, pero wag ko intensyon nga ang ako, nga ang mga bata, mga gimapakan. O diyan, saan ni kapitan, suburuhan mag-uskan ding. Mao na nga, ang kapitan, mulaban yun dito. Laban gyud. Kay bawaan pa sir, o dadaan ko ni guhus baka. Ang linat ang baka, o. Nya, wa man, Ate Pres. Lison man yun. Nga ikiha gyud siya. Kaya siya.
Sa gila Tubangan siya. na niya. Wala ba yung taon ko maghingwa to? Saon man ako, tabagi taon ko niyo. Tubangan lang na dong, istorya lang niyo. Tubangan, way ebidensya, di man siya Ayaw na nito sa kapitan dong. Oh. Pagguha lang certification, file action, kaya sila, pinalitan, kuha sila certification, at tubangan lang daw, sultiin sa tanang mga pitabo. Nga ang kapitan, kita gagos kanding. Pero wag yung kang maghitabo nga buhat anang mga ikay gapatay. Bam, utsay mga batsa dito diya, bam. Kung ano ka sa balaan kasulatan, Goliath, aray dire sa Genesis, di ba gibuhat sa Ginoo ang tao, tapos ang tao, yang giingnan, nga kanang, sila mo'y magbuot sa tanang mga mananap. Tanang mga mananap, mga isda, kaya mga nagkamang, kaya mga naglupad, naglangoy, sila yung magbuot ang mga tao kung ari ka dire pa sa Genesis daan, pagbuot niya ni Adan, o ni iba. Kung dire sa New Testament, kung nini ka sa itong panahon karon, parte na ning iro, ang katong giingon lagi nga, kanang ang yang iro, doulot sa daan, panaaman sa kural, mo yung katarungan. Nga. Mo yung katarungan. Sa ato pa, diligod siya kapaak, kito aman so sa kural. Apaningon na ang katong si Jano, kung muhikap sila sa kural, mapaka ng ilang kamot. Kaya makabuot man Oh, sa iro. Dili man makabog, kaya ba yun kalusot ang iro, gawas kung muhikap Dili, sa kural. ug palitan ang kural na ay lungag-lungag, di yun tabon. Kuya, okay, gunitin mo sa kanang kural nga na ay lungag-lungag. Pag-ikon, paakot Oo. ng kamot. Oh. Ano, pero ang problema po ani ang kakuyaw ba? Kuyawan mo dyan Ang kagaling. Kuyawan niya. Oo. Diba? Labi na mga bata. Kuyawan dyan. Kaya Pero ba niya? imong to isunog maayo kung wala ko siya nalapas kay tuara so si ang kural. Oo. Nanini karon nga namatay na ang iro. Muna sila yung madudahan. Sila mo'y madudahan kay daan man Oo. kung sa'y mahitabo siya mo'y apan sa atong panahon karon antipres na mga orasan na mga adlawan na may mga CCTV. So magkita din ha Goliath kung kinsay nagbinuang. Pero, Kung nga CCTV itong babae taon. CCTV ilang. Ugwa CCTV. Oo. Saon na na, og nice CCTV, og tuyo gyud sa babae nga kuan, sila gyud sa nila na to. Mao lagi. Oh, bisag saon pa, pero namo gyud nas balaod at presyo nga timanon gyud ang iro, ibutang o panalita din na nga klase si iro, mga mahal nga iro, ibutang man na cage. Oo. Kay kuyaw man, makapaak. Dili. Palitan ng Rottweiler nga, makapaak ng Rottweiler. Ora ba gyud ka? Kinahanglan di sad makaabot sa kural ang ilang ba. Total ang kanang iro makapagot, makadungog mo gyud ka. Oo, pagot na dyan. Oh, pagot man gyud. Unsa lang ka klase sa iro ang ungo sa tao mo yang paakon. Kanang mga Rottweiler, maong may kanon na amo. Kang akong na bawan. Liog, kanang kuan. Ako rin bawan katong iro nga kanang ipatang panganan og German Shepherd ang paang gidipakan na sa tao loksoan man ang liog. No, liog, kanang German Shepherd. Mao ba? Kaya katong nag-helper pa ko da sa ilang kuwing ko mga German Shepherd man na ilang iro. Dawi? Mo barog na siya. Ba't tagas ka na sila? Dagko man ang iro niya mo barog na siya nagpaakay iliog ko ni pa ako na liog sa di tao. ba? Oo. Nya kanang Rottweiler at Pres lahi na siya nga Sa klase. ilan, ano? Sa itsura? Rottweiler. Kanang bang isukig na. Dagkol iro na yan. Dagko kay na ay, dagko kay na. Mo na ikindi sugang iro nga mo kumbupaak pati jud ka. Dili, parihara po na sa pitbull? Kanay na pitbull. Pitbull, no? Pero namin pitbull buotan kanang Rottweiler, di mo na masabot batasan na na. Di ba? Oh, pero matay na siya, buotan kay na. Pero nga nung mamuhi. Muragard maguna siya nga iro ati Pres, muragard ba? O ang akong amigo ang ati Pres, kabuhi siyang iro nga Rottweiler. Iyang suroy-suroy. Kano nakakita man ang Rottweiler og iro. Di ana kay gusto niya pagod iyang ibadlong yana niya oh ayaw paakon tayo kamot. Naglago to. Oh baak lababaya. Lago to nga nung di Badlong siya. Ang ganar bang iro Goliath no kung kita ka kanang mo paak sila mga butang o mga chinelas unta ilabi ng iwisi-wisi. Piling ana iwisi-wisi man na na. ilang style. Nakuha lagi pahak siyang kamot at Pres tungod atong Rottweiler nga pinakan. Mao na nga kaduna tay mga iro. Palayo sa Makaibaw man ta nga atong iro. Kung grabe ang imong iro ka kuan isog Ang magsik maldito o Balik ta. Dili Kaya mo iro gali na gali susbay, di ba? Kanang gamay kayo. ay hinigtan man Ay nagtan lagi pero 14 paggot ini abot mo. Pero ug naa sa gawas dili. Di ba? Kana lang mong tan-aw nila nga mga maayo unya musod mura na Kana akong iro scroll at iprestad talawa na. mo ba? Talawan kay mo batumban siya. Igor ka tanaw niya. Di ko di ko Dili may mo tigay. anak tanawon ka murag maana siya ni ba siya. Murag may mga gitumban mo kanimo. Ana. Pero agi ilagati pre siya ikaw lang tanaw. Dili na Pikatan. pagkanggaw. Ang ginako gilo Balik ka, padagitan Goliath, ipatawag siya sa barangay, yung kapitan, magdadad ang madag ulos kanding sa ayang kontra.
Ay mayog tibukan ding milang dadon. May pisat. Dili kayo tibukan ding ang dadon gyud. Ay, kanding imo na, Oh. ato tihatag, di demon. Laon di ako sa kaya tambakan eh. So may kwan Pananglitan, ko ba? Sa may ipatawag mo kasi sila sa barangay, ipaatubang lang na dito. Pananglitan og moingon sila nga ang kapitan mo said mo kung sabo dito kay dadag-os kanding, aw, dili na mahimo. Kinahanglan nga ang kung kapitan ka, hapit na bang. Kapitan ka, kinahanglan nga neutral ka. Oh. Wa kay labanan sa imong mga konstituente ha. Oh, niya tanawa pananglitan og maghusay na mo dito. Tanawag mo hunghong na sa dang babay kay dana pag laing ulos kanding di na maayo. Oh, sa ato pa ilig patawa dito tubangan lang aron kung sa gani magkasinabot mo basin og kanang apan sa ko nang mas maayog na ay CCTV camera para maklaro gyud nga kinsay gipasanginlan aron masuta og tino gyud ug mugawa ang katarungan ug dili ka mo kay dili ka mo maisadaan ka ha no. Dudahan raman mo aron ingnon ta mapatigbabaw ang katarungan sa mga nga hitabo. Hala. Og sa dili ba ka mo maato dito sa barangay? Kita totong Cinderlan, si Jano. Oh, si Jano. Umahimo nga mag-ampo ka mo nga ni si Francis de Assisi, ang patron sa atong mga hayop ug sa mga tanom. Ayawat nga magiyahan ka mo. Ha? Salamat sa pagpanagat dito naman, Noy. Kuna ko ang puzzle, Tihon.